Mayong buntag! Mga bata, magtuon na usab kita. Atong tunan karon ang asignatura nga health o bahin sa atong panglawas. Karon, tunan nato ang makapahimsog o dili kaayo makapahimsog nga mga pagkaon. Ang matag bata o ang matag usa kinahanglan gayud nga mukaon. Kinahanglan ba nato ang mga pagkaon? Kinahanglan. Tungod kay ang pagkaon naghatag kanato og kinabuhi. Ang pagkaon naghatag kanato og kahimsog. Ang pagkaon naghatag kanato og kusog. Ang pagkaon nagaprotekta kanato aron dili kita magkasakit. Busa maminaw kamo pag-ayo aron atong tun-an ang mga pagkaon. Mga makapahimsog o dili kaayo makapahimsog nga mga pagkaon. Karon, unang buluhaton. Butangi og check ang mga butang nga makaon o dili makaon. Unang hulagway. Unsa gani kadto atong butangan og check? Ang mga makaon. Unsa gani katong butangan nato og X? Mao ang dili makaon. Sugdan na nato. Unang hulagway. Unsa man kana? Ang unang hulagway, makaon kana o dili? Ha? Okay, ang tubag. Check! Nganong check man ang atong gibutang? Tungod kay ang mansanas usaman ka pagkaon. Okay, ikaduhang hulagway. Unsa man ka ng inyong nakita? Kana usa ka Crayola o crayon, no? Kolor, pangkolor. Makaon kaha kana o dili? Ang tubag X. Tungod kay ang Crayola dili angayan nga kaunon. Ang Crayola, ang kolor, ang pangkolor dili kana makaon. Sunod nga hulagway. Kana ba makaon o dili? Check o X? Ang tubag? Check! Nga naman, kaya ang atong nakita, ice cream. Ang ice cream, atong ginakaon. Sunod nga hulagway, unsa man kana? Sakto, cupcake. Ang maong cupcake, makaon kaha kana o dili? Ang tubag? Check! Kay daghan kaninyo, ganahan kaayo nga mukaon og cupcake. Sige. Ang sunod nga hulagway, unsa man kana? Saging. Sakto. Kanang sunod nga hulagway kay saging. Makaon ba ang saging o dili? Check! Makaon. Busa atong butangan og check. Sunod nga hulagway, unsa man kana? Nakaila ba kamo ni ana? Nakakaon na ba kamo ni ana? Kana usa ka kalabasa. Ang kalabasa ba makaon o dili? Makaon. Busa ang tubag. Check. Sunod pa nga hulagway, makaon ba kaha ka ng gitudlo? Sunod nga hulagway o dili? Ang tubag X. Dili
makaon tungod kay ang lapis gamit kini sa pagsulat. Dili kana usa ka makaon. Sunod nga hulagway, unsa man kana? Sakto kana usa ka talong. Ang talong pagkaon o dili? Sakto, pagkaon. Busa ang tubag. Sakto, check. Ha? Ang simbolo nga check. Sunod nga hulagway, unsa man kana? Kana usa ka okra. Ang okra usa ka utanon. Busa ang okra makaon o dili? Makaon. Busa ang tubag. Simbolo nga check. Karon mga bata, nailhan na nato ang mga butang nga makaon. Makaon. Okay. Ang buot pasabot kung makaon kini, ato kining ginagamit aron kaunon aron dili aron mation nato ang kabusog o mabusog kita ug makahatag ka natong kahim. So, sige. Karon adunay mga linya sa mga butang o lagway nga naa sa taas. Hain kaha ni ana ang mga pagkaon. Nakita ba ninyo ang naglinya nga mga butang? Kana sila mga sakto, mga pagkaon. Ang unang hulagway kay mansanas. Ang ikaduhang hulagway kay ice cream. Ang ikatulo, talong. Ang ikaupat, cupcake. Ang ikalima, kalabasa. Ang sunod, okra. Ug ang katapusan nga hulagway kay saging. Sa ubos nga bahin, adunay mga basket. Ang basket nga dunay lunhaw nga kolor, dinhi nato isulod o i-connect ang mga pagkaon nga makapahimsog. O sa basket nga kolor kahil, diha nato i-konekta ang mga pagkaon nga dili kaayo makapahimsog. Sige daw. Ang atong pagabuhaton, isumpay ang mga pagkaon nga makapahimsog sa lunhaw nga basket ug sa kahil nga basket ang dili kaayo makapahimsog. Okay. Ang mansanas, makapahimsog kini o dili kaayo makapahimsog? Ang tubag, makapahimsog. Busa, atong siyang i-konekta ngadto sa lunhaw nga basket. Ikaduhang hulagway, ice cream. Makapahimsog o dili kaayo makapahimsog? Ang tubag, dili kaayo makapahimsog. Ang talong, makapahimsog ba kini o dili makapahimsog? Hain ba nato siya i-konekta sa lunhaw o kahil nga basket? Ang tubag, anaa siya sa makapahimsog nga pagkaon tungod kay kini usamanta o tanon. Sunod, cupcake. Asa kaha kini ang ayan nga i-konekta? Sa dili kaayo makapahimsog. Ang kalabasa, makapahimsog. Ang okra, makapahimsog. Ang saging, makapahimsog. Mga bata, tan-awa ninyo ang atong mga nahimong mga tubag. Tan-awa ninyo ang atong nahimong mga tubag. Ang mga butang
nga o ang mga pagkaon nga mga prutas o mga utanon ana agayod sa makapahinsog. Apan ang mga pagkaon nga tamis ana akini sa basket nga dili kaayo makapahimsog. Nagpasabot nga sa atong nakit-an dinhi og atong natun-an nga aduna di ay pagkaon nga makapahinsog sama sa mga utanon o gulay o mga prutas. Timan ikininyo mga bata nga ang utanon o ang mga prutas makapahinsog sa atong lawas. Okay, sa atong nakit-an usab dinhi nga ang ice cream tamis kana. Ang kape labihan usab ka tamis. Busa masulti nato nga ang mga pagkaon di ay nga labihan ka tamis dili kaayo makapahinsog. Timan ikana ang mga pagkaon nga labihan katamis dili kaayo makapahinsog sa atong lawas. Okay, karon dugangan nato ang atong mga pagtuon. Okay, sa atong nahibalan o sa atong nabuhat na nga mga buluhaton, unsa man ang pagkaon. Sabton nato kung unsa kining pagkaon. Okay, gitudlo dinhi nga ang pagkaon butang. Butang nga ginakaon. Kung ginakaon ka na atong ginasulod sa atong baba, butang nga ginakaon nato nga naghatag ka nato og usog. Kini usab usa ka butang nga makatabang aron kita mutubo. Kun wala kini, mamahimong mamatay kita sa kagutom. Maong importante gayod nga makakaon kita tungod kay ang pagkaon makaayos sa atong lawas. Importante gayod kini. Ang pagkaon importante gayod sa atong kalawasan. Kini mamahimong makaayo ka nato. Ang giingon dinhi nga ang mga pagkaon adunay makaayo ka nato ug mamahimo usab nga makadaot sa atong lawas. Unsa daw kadto? Ang mga aduna di ay mga pagkaon nga makaayo sa atong lawas ug aduna usab dili maayo sa atong lawas kun makadaot sa atong lawas. Karon atong susihon unsa man kadtong mga pagkaon nga makadaot o makaayo ug makadaot sa atong mga panglawas. Okay, karon pagkaon. Ang pagkaon makapahimsog nga pagkaon. Sige, tun-an usa nato ang mga pagkaon nga makapahimsog. Unsa man kadtong mga pagkaon nga makapahinsog? Kini nga klase sa mga pagkaon maoy gikinahanglan kaayo sa atong lawas. Unsa daw nga klase sa pagkaon ang gikinahanglan sa atong lawas? Mao ang pagkaon nga makapahinsog. Mausab kini ang angay natong kaunon kanunay kay kini nagahatag ka nato sa hustong nutrisyon nga makatabang sa atong lawas aron kita mamahimong adunay kusog, kalig-on, himsog ug nakatabang aron kita mutubo ug dili mamahimong masakiton.
unsay angay natong matagad dinhi nga ang mga pagkaon nga makapahimsog mao kini ang atong kanunayon nga pagkaon. Kanunay kini natong kaunon, kanunay kini natong ibutang sa atong hapagkainan aron makapahimsog sa atong mga kalawasan. Nganuman, kay ang mga pagkaon nga makapahimsog, maghatag kanato og hustong nutrisyon. Mangutana ko, unsa man nga pagkaon ang maghatag og hustong nutrisyon sa atong kalawasan? Makapahimsog nga pagkaon o dili kaayo makapahimsog? Ang tubag, makapahimsog nga pagkaon ang atong angayan nga kaunon. Kay makahatag kini og gustong nutrisyon sa atong kalawasan. Unsa man ang mamahimong resulta kung kita mukaon og mga pagkaon nga makapahimsog? Unsay mamahimong resulta niini sa atong lawas? Kita mamahimong kusgan, makabuton kita og kusog. Unsa pa? Kalig-on sa atong kalawasan. Unsa pa jud? Himsog og nagatabang aron kita mutubo. Pwede di kita nga kumukaon kitag mga pagkaon nga makapahimsog kita di ay mutubo. Mauna ang giingon ni mama nga muinom ka og gatas aron ka mutubo. Busa mo patuugay kita kang mama kung unsa ang ipakaon ni mama kanato, kinahanglan nga atong kaunon. Hilabi na kon mga prutas ug gulay. Kay ang prutas ug gulay makatabang kanimo aron ikaw mamahimong himsog. Unsa man ang buot pasabot kung ikaw himsog? Ang batang himsog dili gayod mataptan og mga sakit. Ang buot pasabot nga ang bata kung himsog siya, dili siya mataptan og mga sakit. Ilabi na karon nga adunay sakit nga gikahadlukan. Kung ang usa ka tawo o usa ka bata himsog, bisan pa adunay sakit nga nagkailap, dili gayud siya mataptan sa maong sakit. Nganuman, kay siya usa ka himsog nga tawo, himsog nga bata. Aron kita mamahimong himsog, ang atong pagkakaunon mao ang makapahimsog nga pagkaon. Okay. Ang pagkaon nga dili kaayo makapahimsog. Kaganina ang atong gihisgutan, pagkaon nga di makapahimsog. Apan karon, pagkaon nga dili kaayo makapahimsog. Unsa man kini? Unsay buot pasabot sa mga pagkaon nga dili kaayo makapahimsog? Gitawag kini nga tungod niini kay mamahimo kining kaunon, gitawag kini tungod kay mamahimo kining kaunon apan dili usab maayo kun kanunayon. Adunay mga pagkaon nga ginakaon nato apan dili maayo nga atong kanunayon. Nganuman tungod kay kini makadaot sa atong lawas, no? Dili maayo nga kanunayon nato sa pagkaon tungod kay mamahimong makahatag kini og sakit o mamahimong hinungdan sa dili maayong epekto sa atong lawas. Kini nga mga pagkaon mao ang mga sobra sa tamis. Unsa pa? Unsa mga pakadto nga mga pagkaon nga dili kaayo makapahimsog ug dili angayan kaunon pirmi. Sobra sa tamis nga pagkaon
sobra sa parat ug mantikaon kaayo nga mga pagkaon. Unsa man ang mga pananglitan sa pagkaon nga sobra sa katamis? Sama sa candy. Candy, unsa pa ba? Chocolates, unsa pa? Ang mga pagkaon nga labihan, katamis. Ice cream, dili angayan nga kaunon pirmi. Unsa pa ang mga pagkaon? Cakes, mga cake, cupcake. Mga pagkaon kana nga labihan, katamis. Unsa pa? Sobra sa parat. Sama sa chichirya. Tanan pagkaon nga chichirya, dili angayan nga pirmi kaunon kay makahatag kinig dili maayo nga epekto sa lawas. Unsa pa gayod? Ang pagkaon nga labihan ka mantikaon sama sa pagkaon nga french fries, mga fried chicken, di ba? Kanang mga pagkauna mantikaon. Dili maayo nga pirmihon kini sa pagkaon kay makahatag kinig dili maayo nga epekto sa lawas. Ang uban usab niini adunay gisagol nga dili madaot dayon, mga preservatives, no? Ang mga pagkaon sama sa ang mga pagkaon nga dunay preservatives kay ang mga pagkaon nga patty kanang naa sa burger kanang gibutang bitaw sa gipalaman sa burger sama sa Jollibee, di ba? Na mga hamburger mao kana ang mga pagkaon nga dunay gisagol nga mga preservatives, no? Dili kana maayo sa atong lawas. Pwede man kini kaunon apan panagsalang, apan kung kanunayon dili gayud maayo sa lawas. Pipila niini mao ang mga sa gikaingon ko na cake, ice cream, hot dogs. Mga bata ang hot dogs adunay mga preservatives, labi na ang mga pagkaon nga dunay mga kolor. Makadaot ka na sa atong lawas. Noodles o uban pa. Nga kinahanglan dili nato pirmi minti nga kaunon kay adunay dili maayo nga resulta sa atong lawas. Unsay tawag ni adtong mga pagkaon nga dunay dili maayo nga resulta sa atong lawas? Mao ang pagkaon nga dili kaayo makapahimsog. Sama sa ice cream, cakes, hot dogs, noodles ug uban pa. Karon mga makapahimsog nga pagkaon unsa kadto sige daw nasabtan nato sa atong natun-an kaganina nga ang pagkaon adunay duha ka klase o duha ka matang, no? Adunay duha ka matang sa pagkaon, duha ka klase sa mga pagkaon. Ang pagkaon nga makapahimsog o pagkaon nga dili kaayo makapahinsog. Hain man dinhi ang angayan og pirmi natong kaunon. Makapahimsog nga pagkaon o dili makapahinsog nga pagkaon? Ang tubag, pagkaon nga makapahimsog. Okay, karon. Mga pagkaon nga makapahimsog sama sa karne, isda, gatas, itlog, gulay o prutas. Mao kini ang mga pagkaon nga makapahimsog. Okay kani, makapahimsog kini kung dili pirmihon. Okay, kini itlog, unsa pa? Unsa kini kalabasa, pechay, mangga, saging, orange,
apple o mansanas. Kini, isda, repolyo, gatas, ham, o lechong manok. Mao kini ang mga pagkaon nga makapahimsog. Mao kini ang atong kaunon pirmi. Labi na ang mga prutas ug gulay. Isda, makapahimsog ka na sa inyo. No, makahatag ka na og makapataas ka na kaninyo. Ang mangga makapanindot sa atong pananaw, ang saging usab ug ang orange. Labi na ang kalabasa makapatinaw sa atong mata. Okay. Mao kini ang mga pananglitan sa pagkaon nga dili kaayo makapahimsog. Mga candy, ice cream, hotdog, french fries, chippy, chichirya, hamburger, cupcakes, ug mga longganisa o chorizo. Kay mantikaon kini, labihan kaparat, ug mga pagkaon nga dunay mga kolor. Kani nga mga pagkaon nga akong gipakita kaninyo, mga pagkaon nga dili makapahimsog kun adunay dili maayong resulta kung kini atong kaunon pirmi. Okay, sa atong mga natun-an na ug sa mga pananglitan nga inyong nakita, angay lamang natong hinumduman nga ang pagkaon importante kaayo aron kita mabuhi. Kay kung dili na kita mukaon o dili wala kitay kaunon, pwede kita nga mamatay. Sa pa John, atong hinumduman nga dili tanan nga pagkaon maayo nga kaunon kanunay. Ibutang ka na sa inyong huna-huna nga dili tanan pagkaon maayo nga kaunon kanunay. Okay. Okay, angay usab natong hinumduman nga ang maayo nga kaunon kanunay mao ang mga pagkaon nga makapahimsog. Unsa daw ang atong hinumduman pirmi nga ang maayong kaunon kanunay mao ang pagkaon nga makapahimsog. Tungod kay kini maoy nagahatag og saktong nutrisyon nga maoy kinahanglan sa atong lawas. Okay, kinahanglan mga bata katong mga butang nga akong gisulti kaninyo, inyo gayud kadtong hinumduman. Okay, sa pa ang angay natong hinumduman, ang mga dili kaayo makapahimsog nga mga pagkaon lami. Apan dili maayo nga kanunay kaunon. Tungod kay kini adunay dili maayo nga epekto sa atong lawas. Makahatag kini og sakit kanato kung kini permi natong kaunon. Kinsa man sa inyo dinhi ang gusto nga magsakit, ha? Tungod kay permi ginakaon ang pagkaon nga dili kaayo makapahimsog. Ha? Musa mga bata, kung unsa ang ipakaon ni mama kaninyo, labi na ang mga prutas o gulay, isda, kinahanglan gayud nga inyong pagakaunon. Dili kamo magpili og pagkaon nga lami apan makadaot di ay. Ha? Timan ika na mga bata. Okay, susihon nato. Isulat ang sakto kung ang pasabot niini kay tinuod. Apan sayop kung dili tinuod. Unsaon nato pagsulat sa pulong nga sakto? Okay ni.
sakto. Unsaon sab nato pagsulat ang sayop? Sa yop. Okay. Sige. Ang tanang, tanaw na po ha, kinsa kaha ang makatubag niini. Ang tanang lami nga pagkaon makatabang og angayang permi kaunon. Sakto sayop. Unsa kaha ang tubag niya na? Ang tanang lami nga pagkaon makatabang ug angayang permi kaunon. Ang tubag niini sayop. Kay daghan lami nga pagkaon nga dili makahatag og saktong sustansya. Daghan lami nga pagkaon nga dili makapahinsog. Ikaduha, busa nga tong tubag sayop. Okay. Ikaduha nga pangutana, angay lamang nga pilion nato pag-ayo ang atong kaunon. Sakto sayop. Sakto. Pilion nimo ang imong pagkaon, no? Angayan nga imong kaunon. Kinahanglan nga ang imong kaunon adtong pagkaon nga makapahin. So, busa ang tubag sakto. Ikatulo, ang pagkaon og sobra nga tamis, sobra nga parat, og sobra nga mantikaon makadaot sa atong lawas. Sakto sayop. Sakto. Tungod kay ang pagkaon nga sobra sa tamis, sobra sa parat, makadaot gayud kini sa lawas. Ikaupat, pagkaong makapahinsog ang angay natong pirmi kaunon. Sakto sayop. Sakto. Tungod kay ang gisulti dinhi sakto man. Pagkaong hinsog ang angay natong pirmi kaunon. Ikalima, kung sakto ang atong hatag og bili sa kaunon, kung sakto ang atong pagpili sa atong kaunon, mamahimong madaot usab ang atong lawas. Sakto sayop. Sayop. Okay. Niyon man siya din kung sakto daw ang atong pagpili sa atong kaunon, makadaot na hinon. Busa ang tubag sayop. Next. Magpalambo kita. Pagdibuho og tulo ka mga peraso nga pagkaon og duha ka peraso nga tulo ka peraso nga makapahinsog nga pagkaon og duha ka peraso nga pagkaon nga dili makapahinsog. Makapahinsog dinhi ninyo i-drawing og dili makapahinsog dinhi. Tulo ka makapahinsog og duha ka dili kaayo makapahinsog nga pagkaon. Buhaton ka na ninyo sa inyong mga module. Okay, numduman na to. Ang pagkaon importante. Aron kita mabuhi. Mao ka na ang atong hinumduman. Dili tanan nga pagkaon sa makausapa. Ako kining ipainomdum kaninyo nga dili tanan nga pagkaon maayo nga kaunon kanunay. Okay, isa pa. Painumdum pag-usab nga ang maayo nga kaunon kanunay mao ang pagkaon nga makapahinsog tungod kay kini maoy makahatag og sa tong nutrisyon sa nga gikinahanglan sa atong lawas. Sa paba ang angay natong hinamduman, una kita mo tapos sa atong leksyon nga ang mga dili makaayog makapahinsog nga mga pagkaon lami apan dili maayo nga kanunay kaunon tungod kay kini adunay dili maayo nga epekto sa atong lawas. Usa mga bata, hinaot nga aduna kamoy nakapunan. Sukad karon inyo nang pilion ang mga pagkaon nga inyong pirming pagakaunon. Unsa man kadto, mga pagkaon nga makapahinsog sama sa isda, karne, gulay, mga utanon, og mga
gatas. Kung pakaunon mo ni mama og gulay, ayaw gayud ka mo pag balibad. Tungod kay ang gulay makahatag ka na tuog kahim so. Og maulang kadto, unta aduna kamoy nakapunan sa atong leksyon. Nga ginaingon dinhi nga ang lawas atong pag-aampingan pinaagi sa pagkaon sa mga pagkaon nga makapahim so tungod kay ang atong kahimsog mao ang atong bahandi na health is wealth. Ang atong kahimsog mao ang atong bahandi. Nining kalibutan, no? Okay, bye-bye!